sorry. It's too hard to catch. What's up guys? Nalapunta karon sa atong ikaduha nga adventure. So, this is Bonyek. Welcome to Pursuit of Balot. So, naday ta karon sa Batuan, Bohol. Kay sa dugay panahon nga sige ko pangita og kinsa tong nay mga farm kay sukad bitaw pag audit nga murag na nga kasagaran mga farm na nga guba gyud or naundag yun sila. So, nagpasalamat lang ko nga nakakita ko nga usa ka farmer nga kaila din nako po siya. So, natimingan lang. So, mo nang nami karon sa ilang balay sa Batuan. So, ang tagiyan ay si Joel Polinar. Sa makailag balot diha, ang balot itlog na sapato or duck. So kasagaran balot nga makaon na to naa-display sa atong balot vendor sa kadaplinan. 14 to 21 days sa balot ang usual mapalit nato sa atong mga vendors, di ba? So ako personally guys, hilig gyud jamo ko kaog balot, samot na og libre, bitaw. Joke. So nanad lang yung kong kaog balot guys. Samot na og naay suka nga naay daghan sili. Ago, kalame. Mas mulami jud ang balot guys og napa jud beer bogs or beer bugnaw, di ba? So sa ingon sa akong amo nga ang lasa daw sa balot kay murag chicken noodle soup. Pero para naho murag extraordinary gyud kayo ang balot. Lami kadto damo jud. Napay bida. Does her son help her? Nya, wala ko damhang nga nag-abot din ni sa college ni Joel Polinar. Nya, wala po ko mag-expect nga siya di po'y tag-iya sa Balot Farm. So sa una, nani sila 300 kapato. Ug sa dihang niagi si Odette, didto hapit maimpas silang tanan. Kay out of 300, 30 na lang dyan ang nibilin. Pero pasalamat lang gyapon kay naay gibilin. Nya, nakurat si boss kay, di ba manglupad man yung pato? Nga, mubo raman yung fence? Charot. So, lahi raman god ng pato sa ilaha god kay usog man manglupad. Dire sa tuwa kay mga mang raman, murag ako, rar. So, balik ta sa balot, guys. So, imagine makaproduce sila og 300 plus balot per day. Unya, baligya nila 18 pesos per egg. Og times ni mo na, dagang kwarta jud, di ba? Nanay pang tuba. Bitaw, joke ra. Oh, tanawa, di ba? Cute yung mga patong lakaw. So, gipasuway po si Busog ka ng panglawg, pero nahadlok man jud ang mga pato. Kay, wa man mo dool. Hadlok kita gwapo. Ngering. Yeah. You're the one to harvest. Nya, karon, ipasuway na po siya sa harvest og itlog kay nabaguhan lagi siya sa itong pamagi na to dire. So ako na itong nasa kilid guys, oh. Video ko no. Was in their house, so they didn't have a chance to go back in, but one was laid right there. Still warm. So these will grow a chick. So pagkaman namugdong sa farm nila Joel, namalik mi sa ilaha para makita na mo ang iyang ginama nga traditional incubator para sa mga balot nga na harvest gikan sa farm. So sa makita ninyo guys, di ba? Nakasuwat ang date sa kada tray sa balot para dali ra bitaw matiman-an og pila ka days ang balot. Masadyon jud siya
inig baligja. 16 days the youngest. Yeah. So karon guys, gipakita na sa ni Joel ang traditional nga pamaagi sa pagtan-aw or pag-check sa balot under the light kung good or bad ba na siya. So at this point guys, ni boss balik sa sentro sa Batuan para mamalingkip para paniud to kay kibaw baya kang gutumunon baya ko. Dang kuha sad ni Ma'am Cheryl og ni Penelope nga gusto sad mo tan-aw sa balot farm. Timing pod kusog kayong uwan ay. So grabe jud guys ang balot. Samot ni si Penelope, ganahan sa mo og balot mas daghan pang nakaon balot kaysa naho lagi. So ano dam ha? Naama di giandam nga challenge si Boss ug Penelope. Labing buguya. Magbalot eating challenge man di ay me. Ni kaon pugog dagag paniud to ay. Grabe tanawa kong tiyan, boss date na noon. Kay bawa ba pug ko ha. Yeah, we're gonna definitely make room for that. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8. So the challenge begins guys. Here we go guys. Then, ang result sa challenge is pildi jud ko guys ni Penelope. Bisag laog sa mo ko og balot with beer pa ganin ha. Di jud matabang mata. Liman ka 11 ka balot isang nahurot kaysa naho nga 7 ra ka buok. So actually, first time ni Ma'am Cheryl makakaon og balot ani nga time guys. Kay wala ba ay balot sa mua dito sa US, di ba? Char. So wa siya kasabot sa lasa oy, pero at least naka-try na si jag balot karon. Yay! Good job, mamas. Let's go. So what's up guys? So thank you so much for watching The Pursuit of Coconut Philippines. So hinaut-unta nga padayon ang inyong suporta para inyo pong masuportahan ang among channel para sa sunod nato nga adventure ug uban pang mga buluhaton nato dire sa Bohol, no? So hinaut-unta nga nag-enjoy ang tanan. So hinaut-unta nga magkita-kita ta sunod sa Pursuit of Coconut Philippines. See you. Bye-bye.